Okay, may mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Sabado, na petsa 27 na gyud mga higala sa bulan sa Disyembre, hapit na yung bagong tuig, no? So padayon mga higala, no, nga tuwa nga mga kalihukan sa simbahan o gani nakapulo pa huway na gamay. Nakapulo pa huway na gamay may gala sa gikan sa siyam kaadlaw nga novena o ingon manusab sa kapistahan, no, sa pagsaulog nato sa Pasko. So kumusta naman? Okay na. Ako mapugo ka uli kayo, no, napag gamay gapo yung laban-laban sa ulo tungod sa pila ka adlaw nga kulang kay sa tulog, pero okay ra, no, ingon ta man ginani ana, no. Dili kita makaingon niya matud pa dali kayo ang pagbalik sa kapiskay, no, kay tao ra man lang kita, no, kinahanglan niya dameg walay lain trabaho, napamumpoy laing trabaho, mga schedule ingon ni ana, no. Hala, no, pagtayon kita sa ato ang mga hisgot-hisgot ginagmay sa atong pagtulunan nga Kristohanan. Importante ba gyud po mga higala, no, kay ang kadunay natong masugog madungog ron kanang mga kabahin sa mga ghost projects, no, kabahin sa mga panghitabo sa ato ang katilingban, kabahin sa mga gining gitawag natong panghitabo nga usahay makapaguol, usahay makapakasuko, no? Pero ato yung mugahing gitag panahon nga maghiskot-hiskot punta kabahin sa Ginoo, no, ano, abi no nga atong hisgutan karon kabahin sa Biblia, no, kaysa ako nang ginaingon sa Biblia, dunay duha ka klase sa mga passages, two kinds of passages. Unsa ganito? Descriptive o kanang gitawag og prescriptive. Kanang prescriptive mura ba og mga pagsugo ba, ano, saba pa nang lead sa Mateo kapitulo 5 versikulo 44. Higugma ang imong kaaway ug iampo ang mga naglutos kanimo. O sa nagsugo gyud, no, nagsugo nya doon na pay parte sa Biblia mga higala nga prescriptive, no, sama pa nang lit sa kanang Genesis chapter 1, no, nga naghisgot sa paghimo sa kalibutan ingon ni ana, no, nag-descriptive gi-describe kung giun sa paghimo sa kalibutan, no, sa Genesis chapter 1 and the rest of the kining the verses ingon ni ana, no. So ang kuan ang kining ang pag-ila, no, unsaon na to pag-ila ang matud pa prescriptive, no, passage of the Bible, prescriptive o descriptive, usa sa makatabang kay natong dako nga mas mailhan nato ni sila, no, mao kining kuan kining Bible commentary, no, nya dunay mga baligya ni ana, no, kining Saint Jerome Bible commentary, no, muna makatabang kay nato, no, pagbasa nato sa Bible unya atong tan-awon ang commentary niini sa Biblia sa Saint Jerome Bible commentary. Masabtan ginato ginagmay, no, kung prescriptive o kining matud pa descriptive, kaya ang prescriptive direktamente gina nga atong sundon, pero ang descriptive kanang ang prescriptive pero prescribe pwede ra nang dili gina nato siya sipiaton pagtuman, pero kining kuan kining descriptive pwede ra dili nato tumanon gyud ang iyahang matud pa literal nga pagpadayag, kay mga pasabot-sabot ra man na iya lang gi-describe ang kuan, pero dili gyud nga automatic ato yung sunundon, pero ang pagtulunan ba kanang ang iyahang gisulti sundon nato, ang pagtulunan mo'y atong tanahon, no, klaro nalanoon niya unsaon man nato nadaghan kay mga paagi no nga kanang mailhan nato gawa sa Bible commentary o sa Bible commentary, mailhan po nato ang Bible, ang kanang prescriptive o ang descriptive
pinaagi sa daghan po mga kining gitawag nato sa in English og mga pamaagi. Now, usa na ni ana, know the original intent of the passage. Ang kuan gid ba? Original intent of the passage sa Biblia, no? Unang-una, ingnon atong ilhon kung kinsa ang nagsulat niini, no? Who is the author of this passage and what is known about him. Nararong ato nga mahibaw-an ang original intent of the writing. Oh, klaro ba? So, muna siya yung mga ginatawag na ito, palalom ba? Palalom yun na pagsabot. Dili kay katura bitang mubasa ra sa Biblia, dayang pamalandungan, dayang mauna na. Dili, no? Kinahanglan nga, you should know the author of this passage and know what is known about him in order to know the intent of these writings. And number 2, ilhon po nato ang audience, no? Kung kinsa man ang iyang gisulatan ni ining mao nga passage of the Bible, the audience and what circumstance they define themselves in. Ilhon po nato ang kanang mga gisulat man lagi na no sa mga human authors ang Bible unya ato po kasabot kita nga under the guidance of the Holy Spirit, pero doon yung mga kinahanglan pag yung pamaagi aron nga masabtan gyud nato o matagaan nato sa dili man gani eksakto gyud kaayo, pero at least duol-duol na. Okay nga naman, know the original intent of the passage, no? Na kisa man gyud ang author niini, no? Unya what is known about him and what is the original intent of his writings. Unya nganong ingon ni ana man ang iyang intention. Munang ato pong ilhon kinsa ang mga audience and what circumstances did define themselves in. And of course, what was going on politically, economically, culturally, and religiously during the time when it was written. Ingon ni ana, ano man yung mga pagpalalom gyud noon niya, usa sa mga makatabang gyud kanato nga ato na masabtan kinig yung Bible commentary. No, kaya kanang Bible commentary gisulat gyud po na para nato nga gusto gyud nga mupatidlom gyud pag-ayo sa pagsabot nato sa Biblia. Unya, ato ganang ginaingon dili pud basta-basta kining mga naghimo niya ng mga Bible commentaries tungod kay mga Bible scholar kana. Nya kanang Bible scholar gani ka mga scripturist labing minus matud pa nila kabalo ka og 15 languages, no? Gilaliman kanya kay mo patidlo man lang ikaw nya ang mga original nga mga kuan ana mga kana bitaw ang pag original nga mga sources ni ana aron masabtan ginimo or makahimo kag Bible commentary mao gyud ang original nga language nila. So kinahanglan gyud nga mga Bible scholars nga mao'y naghimo sa mga Bible commentary, kinahanglan gyud nga swito gyud, no ana no. And next is kining the historical content, historical context, no, nga aron masabtan gyud nato ang kanang God's word, no. And of course, reveal why the text was written, help us understand the whole meaning, and it will increase the likelihood of your interpretation correctly. Okay no? So buna siya, no, nga dili gyud sa ako nang ginaingon, dili gyud basta-basta, no? Dili basta-basta nga matud palagi kuan kanang mao nga mga pamaagi sa pagsabot gyud sa Biblia. Tungod kay doon na may prescriptive, doon ay descriptive, unya kinahanglan pag yun nga atong tunan pag-ayo mo na nga kung gusto ka, no, kay dili man lagi mahimo o gusto jud kang mahimo nga Bible scholar kay lisod man po na kayo, kinahanglan kana lang daan sa paghimo ni kana lang daang pagtuon aron mamahimo kang usa ka may degree ka sa scriptures, no, kinahanglan ka labing minus mga siguro 7 hangtod sa 15 ka mga languages. Pero kanang aron mapasayon alang kanato nga wala ni anang mga kahibaluha, aron na ta mosanding na lamang ta sa mga Bible commentary, no.
Usa na niini kining St. Jerome Bible Commentaries. Okay, klaro? Bino, doon na tayo lain nga topic may higala. Kini bitang mga santos ba, no? Kay kagahapon ang usa sa atong mga kuan, usa sa ato ang gagahapon fiesta man lagi ni San Esteban. No, nya nakabalo man lagi ta no, kung giun sa to pagkamatay ni San Esteban, gibato man lagi to siya no. Unya matud palagi gibato niya bisan pa kung gibato na siya no, nangayo ra gyud pud gihapon siya sa Ginoo nga pasayloon niya ang mga naglutos o nagpatay kaniya tungod sa ilang pagtuo. So makaingon kita nga ang mga santo, mga martir, mga santos dako kayo mao ang hinungdan no, ang hinungdan usa sa mga lig-on nga hinungdan nga ang pagtuong Kristyanismo milambo. No, milambo gyud. Kay nga naman kung pananglitan ba, kung pananglitan ang mga santos, ang mga martir sa panahon nga gisakit sila og nanurinder pa to, murag mabutang nato dili gyud siguro kalambo ang pagtulon. Kalambo man siguro pero dili gyud parehos ba sa nahitabo nga nilambo gyud ang pagtulon ang Kristohano. Nga naman tungod kay nahimo man sila nga mga basihan sa mga nagsunod kanila, no? O panalitan si San Esteban nga gibato unya niingod pagyud nga kining pasaylua ang mga sala, pasaylua ang mga tawo nga nagpatay kaniya. So dako kay kana siya og matud pa inspirasyon sa mga Kristohano, no? Sa mga Kristohano nga dili gyud pud sila mulunga sa ilahang pagtuo. Ala no, kay nga naman ikuan baya kanang gitawag nato og nakita gyud nila matud pa sa Biblia pa gani gyud no, dili pa na sa history, sa Biblia pa lang gani makita na nato nga ang mga santo, ang mga martir nakatampo gyud og dako aron nga mas mulambo pag yun ang pagtuo. Panalitan kung panalitan og dili ka martir, paparehon ni Santa Catalina de Alejandria sama pananglit sa mga apostoles na nga martir man to sila, no? Nga maupoy gisunod sa uban nga mga tinunan ni Kristo ug mga tinunan pud nila. Sa to pa ang ilahang mga pagpasakit na nahimo nga matud pa basihanan sa uban pang mga Katoliko, mga Kristiyanos nga mupadayon gyud sa ilahang matud pa sa ilahang pagpadayag sa ilahang pagtuo bisan pa sa daghan kay mga pagsulay. Diha tadapit angay nato silang pasidunggan. O dili lang mga martir. Sila usab sila San Antonio de Padua, sila si San Vicente Ferrer, si San Antonio, si San Isidro Labrador, San Francisco de Assisi, ug daghan pa, no? Nganuman tungod kay sila mo nahimong basihan nga ang Kristyanismo, nga ang pagtulunan ni Kristo mas nasabtan pagyud sa mga tao pinaagi sa mga pagtulunan nga gipuy-an sa mga sumusunod ni Kristo. No? Sa to pa kay kung pananglitan og nangundang pa to, pananglitan sila si San Isidro ug wala gyud nito nila ipursu ang ilahang pagtuo kang Kristo pinaagi sa ilang mga maayong buhat. Huyang siguro kayo ang Kristyanismo. Kaya naman wala may dagko kayo nga matud palagi haligi nga mo'y nakapaligo niini. Matud pa ko sa atong pinulungan para sa atong simbahan, milambo ang simbahan nga Katoliko, ang Kristyanismo, tungod sa dugo sa mga martires nga maoy giula para niini. Kan ba mura ba og giatiman tungod mura bag tanom ba nga giatiman og bubo sa dugo sa mga martir. Na ito pa ang mga martir, ang ilahang mga dugo maoy gibubo sa Kristyanismo aron nga mas mulambo kini ang mga maayong pagtulunan bisan sa mga dili martir, no? Pero nakahatag gyud usab sila og kanang maayo kayo nga basihan aron ipadayon gyud ang ato ang pagtuo. So in other words, makaingon kita nga the saints are the heroes of our faith. Pero problema lang may higala kay kita ra pong Katoliko o pipila ka mga Kristohanon maoy naghatag og bili sa mga pagpasakit sa mga martir,
ug sa mga mayang buhat sa mga santos. Duna po yung mga pipila ka mga Christian denominations nga kontra pagani nila kontra pagani nila ang mga kining mga santos. Kaya nga naman, gipaka-Diyos man kuno natong mga Katoliko. Gani, magsurok ilahang dugo kung makakita sa ilahang mga estatwa. No? Muna nga, makaingon kita nga, heroes man lagi of our faith. Tanawa ang atong national hero, di ba? Atong gihimuan gyud og estatwa. No? Maura po na gihapon nga tungod kay gusto nato nga ma-preserve gyud ang ilahang mga mayong ang kasaysayan sa ilahang mga mayong pagtulunan ug mailahan nato sila, dili nato sila makalimtan aduna gyud mga estatwa. Ingon ni ana, no? So muna nga ang mga laing relihiyon ila ganing pamukon ang mga estatwa kay Dios kuno wala tawo no unsa ato nang giparehos gud anang kuan, parehos gud anang monumento ni Jose Rizal, ato pa nang ipaka-Dios. Naaman tuoy kuan, naaman tuoy estatwa mga bantayog gani mga December 30 Rizal Day man na, no? Halaran gani na og kuan, halaran gani na og mga bulak. Mubaw pa gani gyud ang mga kining mga kanibitang mga government officials. Wala hinuon managkot og kandila. Pero mubaw gyud. So kung imo na siyang tan-awon, murag nagsimba na pud sa Dios kay nibaw man, nihalad man og mga bulak to wala. Ingon na mo ni ana, no? So manang ako lang gamay pong pasabot sa mga lain nga mga pagtulunan, mga sikta, sabton gyud unta nato. Kung kinsa kining mga tawhana, kini sila si San Esteban, kini sila si daghang kayo ni sila, kini mga apostoles. Usaray wala nahimong martir ana si San Juan ra nga apostol. Pero ang uban ana martir gina tanan. Sa mapananglit ni San Juan nga magbubunyag, naputol tong ulo ato. Kila tanan gawas ni San Juan Apostol. Klaro? Unahan, so again, ako lang hangyo sa mga kuan, samtang lang gid ninyo, no? Ang pagpasidungog sa mga santos dili ka na dautan kay angay man gid po sila nagpasidunggan tungod kay usa sa mga nakatampo aron nga mas mulambo gyud ang mga pagtulunan ni Kristo dinhi sa kalibutan bisan pa kung wala na siya. Mao gyud ang mga santos, mga martires nga maoy nga gipuy-an gid nila ang pagtulunan ni Kristo bisan pa kung magkahulugan kini sa ilahang kinabuhi. Okay? So daghang salamat og sa akong naginaingon adlaw karon nga Sabado, pizza 27 na kini sa bulan sa Disyembre. Dili na madugay sa ulugo na nato ang magtawat sa bagong tuig. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.